Balik makapuso, karong buntaga atong ila-ilahon kining lain nga local talent sa music industry dinhi sa Kabisayan. Makapuso bisan sa iyang kondisyon, isip usa ka PWD wa niya kini gihimong babag aron nga mapasigarbo ug mapaambit ang iyang talento uban ang iyang mga kabanda. Makauban nato karong buntaga gikan sa Bohol si Ariel Petchan alias Ayi. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Daghang televiewers. Daghang salamat sir Ayi sa pag-uban namo karong buntaga. Ila-ila ta sir sa imong grupo gitawag og handicap version. Ngano gitawag man ninyong banda sir nga handicap version? Sir, sa na-conceptualize ang handicap version tungod lagi sa ako sa polio victim lagi sir. Mahugog survivor kay bisan sa naigo ko sa polio pero naka-recover gamay, makalakaw lang yapon pero nagi-diferensya. Unsang tuiga man to na umol na organize inyong banda sir? Nasugod gyud siya banda 2011 pero dili pa sila may original members ato. Pero kato siya murag nahog ra gito siya og kadiyota kayo wala kayo mo lahutay ba. Mao na pagbalik na og Cebu 2016. The following year mao to nakagrupo mi na nila 2017. Pagkanindot sa imo dayong gihimo nga inspirasyon o of course sumbanan kining imong kondisyon sir nga dili ni dapat mahimong babag sir. Mapaambit lang yun, ma-share nimo imong talento sa mga tao. Mao gyud sir kay kasagaran og nami mga ginagmay. Mao gani akong mahugog opening statement nga gusto kong mahimong inspirasyon sa uban nga inspired sa akong kondisyon, dili babag kung sa bisag unsa kinsa pa ka basta music wala gipili. Ipaila-ila day sir ang mga miyembro sa inyong banda sir ug unsay mga instrumento sa ilang gitukar. Sa among drummer actually Tagalog ni siya sir, taga Valenzuela City pero nagpuyo karon sa Opao Mandaue. Si Sean Estrella, mga drummer. Sa among bass si taga Lapu-Lapu si Mark Patalinghog. Among duha ka gitarista taga Camotes nga wa taon ka apil karon sa interview kay duty lagi pod. At taga Camotes si Jugs Austria ug si Melvin Nodalo. Sa epekto sa COVID sir sa mga musicians like you, mga artists? Dako kay epekto sir. Labi na gid to antong katong mga full-time gid nga mga musicians nga murag mao na gid lang source of livelihood ang kanang tukar-tukar sa mga bars. Na karon was lamang narbaho sir og day job kay focus lang gid sa tukar-tukar. Murag okay mi gamay nga inganing mga kuan lang murag original ang tirada kay di naman may mga tagsag sa day jobs. Murag di kayo apektado. Sir, di na mo palabyon ang kahigayunan karong buntaga sir. Few lines lang sir. Any song unsa imong madalit sa atong mga viewers sir Ayi. Amo na siyang gitaytulan og dili tika. Then siya makita na music video ani sa among Facebook page. Ang music video. Ana ra sir ang chorus nga part ara dili tika pasadan bisan makontra pa ang kalibutan. Nindot ang mensahe sir da dili tika pasagdan day. Sir Ayi, to close this sir, coming from you, sayra na mo imong istorya gyud sa paningkamot o determinasyon nga maningkamot gyud dinhi sa music industry. Unsa imong gusto nga ipaabot nga mensahe sa mga nagtan-aw nato karong buntaga? Padayon lang kita bisag unsa natay gustong mahitabo sa atong kinabuhi, padayon lang ta bisag dili lang to i-mind unsay mga babag or mga istorya sa uban. Padayon lang gyud. Daghang salamat sa imong pag-uban kanamo karong buntaga makapuso ang bokalista sa banda nga handicap version si Ayi Petchan. Salamat sir. Salamat sir sa GMA.